Patong-patong nga kaso ang gipasaka sa NBI Region 11 batok sa mga nalambigit sa mga gidoktor nga birth certificates sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ada report ni John D. Esteban, exclusive. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang National Bureau of Investigation Region 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao, iyang gibutyag nga Lunes, Agosto 19. Ilahang gipasangat sa Office of the Ombudsman Mindanao ang kasong paglapas sa Registry of Civil Status, falsification of public documents ug Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok kang kanhi Santa Cruz Local Civil Registry Officer Mario Tizon ug kanhi clerk sa Santa Cruz LCRO nga si Marlene Lopez. Kini sa batud pa pag-issue og mga gidoktor nga birth certificate sa mga Chinese national. Sigon sa NBI, ang maong kanhi clerk ang nagaandam sa mga gidoktor nga birth certificate ug si Tizon ang naga-aproba. Una, gifile ang kaso, gihatagan matud pa ang duha og panahon nga mutubag sa aligasyon aton sa gihimong investigasyon sa NBI. Apan wala daw kini nagpakabana. Itong pag-file natin ng case, I'm sure, actionan to ng batas and habulin sila. Gipasakahan sabog susamang mga kaso ang Chinese nga si Xiao Yanhong ug ang iyahang 16 anyos nga anak nga nakuhaan sa matud pa gidoktor nga birth certificate. Gipasakahan sab kini og kasong perjury kay nasayran sa NBI 11 nga namakak kini sa iyang gideklara sa affidavit for late registration nga kuno lumulupyo siya ug ang iyang bana nga usa sab ka Chinese sa barangay Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur ug miingong Filipino citizen ang anak nga nahimugso daw sa maong lugar sa tabang sa usa ka registered midwife. After nating matrace itong lahat kung sino itong mga tao na to, pwede natin itong ipakancel ng itong mga birth certificate na to along with other mga national IDs na na-issue. Properties, bank accounts na pwede nating i-garnish or i-attach dito sa kaso. Ginapaningkamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang bahin sa mga akusado. Nagsumikad ang investigasyon sa NBI dihang ilahang nadakpan ni atong July 10 ang batan-on nga Chinese national sa Davao City kinsa nakuhaan og matud pa gidoktor nga birth certificate ug ubang mga dokumento. Samtang matud sa NBI, binaghan ang ilahang ginaimbestigahan nga late registration birth certificate sa Santa Cruz sukad 2016 hangtod 2023. Hindi pa kasali yung 2016 pababa. Nadadagdagan pa to. All of these are Chinese nationals but it doesn't mean na lahat ito ay mga spurious lahat kasi mayroon mga Chinese nationals na nakita na rin namin na nakapangasawa ng Pilipina. Samtang mas gipahugtan na sa Philippine Statistics Authority Davao del Sur Provincial Statistical Office ang implementasyon sa late registration. Civil registrars nga under our jurisdiction para mo-follow sila sa ato ang gina-require. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ko si John D. Esteban para sa 1 Mindanao.